Ay. Ginagawa mo? Oh no! Uya. Wait, kwarta oy. Ahay. Uy, pre! Nanong galakaw mo ka, pre? Dim kagikan, pre! Dito ko gikan sa ila ni Nay Priska pre kay na ako'y tuyo pre. Ikaw pre, nag-unsam ka diya pre? Namunit lagi kog kuan dire pre, nang gaba pre kay gi mo kog kondom pre ay kundo di ay. Aron makasibsib ta ba? Mas maayo hinong pre kay makasig ka ng kalaki ni pre. Sib kayo na pre. Yate dali sa pre. Matay karang umaabot nga eleksyon pre ba? Naadyo ko plano nga mulan sa kog kapag kapitan. Nga pre. Kanang akong gikinahanglan ang imong pagsuporta nako pre. Okay ba nimo pre? Okay, kuha na pre. Labing maayo pre. Basta pre. Ay karong ang eleksyon gid pre karong umaabot Oktubre 15 pre. Unya karon akong gikinahanglan imong suporta pre kay desidido na gyud kong mulan sa ko pagkakapitan pre. Nya mulan sir mo puto si kuan pre si paring Jello. Mulan sa si Parengelo de pre? Oh, magunay mo ana pre. Dili pre. Ang kaning eleksyon pre, kanang mura na siya uguan sa panahon pre, agad-agad sa panahon kay kanang unay pre galubot na. Galubot pre. Desisyon mo nila ko pre kay gusto ko nga amo alagad po sa barangay pre. Kay akong gihangyo nimo nga musuporta unta kanako ug imong mga pamilya pre. Mo support kuno pre. Salamat kay sa imong kuan pre. Mangingo sa tabi mag-istorya sa ta magtabi-tabi ta. Kanang musta man imong kinabuhi ron pre? Lisod lagi kayo mong kinabuhi ron pre. Ay kabalaka na pre kay. Mas nga makadaog ko pre. Tabangan di ka pre. Unsa may tabang mo pre? Kanang imong gitukod karon nga kondom. Kundo. Ako nagbutangan og elevator. Pwede na. Pwede. Butangan pa ko nagparkingan sa babaw pre. Mura na nag-SM seaside. Pindot na na. Butangan pa ko na og rooftop. Basta imo lang ko suportaran pre o sa imong pamilya pre. Support ko naman pre. Sige, mas labi. Kaya, salamat kay sa imong suporta pre. Salamat to pre. Kaya dili lang ko maglangay pre kay daghan pa kong atuon por nga mga kaliwat sa akong pares pre. Sige pre, sige. Di ay pangkuan pre kanang Musta ka pre? Pang lingaw-lingaw ko nimo diha pre. Okay pre. Salamat kay pre ha. Ay kablaga pre. Salamat to pre. Okay, ampun pre. Ato na pre. Okay pre. Ato na pre. Okay pre. Paminan mo pre, karong maabot ng eleksyon ba? Sa madaog ko ani pre? Madaog pre. Dagkag kag supporter. Terus may tag madaog pre kay na. Dagkag yung plano gid pre. Nya gyud. Nya saman ka makadaog. Ano tari ila ni Victor? Pwede na. Asaman. Ato tari to kay na. Tingulang sar ta na. Siguro na to pre ako rin madaog garing eleksyon ba? Ginagawa mo? Oh no! Uy! Kabuhain. Bunikian eh. Uy! Uy! Kung ginapat ang inita! Uy! Parangelo din! Kagikan Parangelo! Di kami ng kumpanya, Pariloy sa gawin sa mga dapat inita. Pikugi, gano'n mo pre. Bakit yung kinabuhi pre? Ay, kabalaka lang. Pero maabot ng eleksyon, madaog lang ko, sos. Sa may mong humor, suportaan ka naman. Siguruan lang, mabutar ka naman, okay? Mabutar ko naman pre, oy. May garik yung mabutar ka. Buta tayo imong kumpare mo, igagaw ba, pabutar ito na ako. Kisa ba? Si paring lilit, pabuta to. Makumakyon. Uy, blima na. Kablaka, pre. Kumadaw ka, pre. Yata ko naman yawi sa leader, pre. Kablaka, pre, ha? Ano, yun. Asa naman mo, padalong ro, pre.
Ato may mangumpanya dito. Mangumpanya pa may dito unahan gamay. Klaro na kaya mong daog karong eleksyon pre October 15 klaro na kaya mong daog. Kasi pre. Ito lang. Kisa man nila yung mulansar lang ako raman. Ala, mulansar pud ba ito si kuan parang ayan. Pre. Parang ayan pre, mulansar. Oh, mulansar pre. Oh, mulansar pre si parang ayan di ay. Asa man sa padulongon. Do ato dito pre. Ano nangumpanya to? Dito na. Gauna na pre. Grabe ba? Ikaw pre, siguro agad asa ka mo putar pre. Di ka makatombs kung yuta pre. Mga bato pre. Tabura ka pre. Kini mo bara. Baraw ni butar gid pre. Butar lagi kuno pre. Ibo grabe ka sa ko anak pre. Sos. Ala. Sige pagkita pre. Grabe ba? Ibog. Siguro asa ka mo butar pre. Ani mo lagi kung butar pre. Sure lagi na? Sure doon na. Sure na? Dali mo pre. Asa si pare ayan ro. Kuna dito pre. Kita tong kulatan pusilong duraw. Dali. Ay give. Giante mo pre. Ya. Dewa si pre. Butar ha. Butar ha ka ng bato jud. Gi. Start. Start. Usap ni pre. Usap ka pre. Salam ko. Salam. Tanya mo ko buha. Natay pre usam to do pre lansar mo nagkakapitan pre. Mo gyud. Dala. Ako may nagistorya ha pre. Kisa nagistorya pre. Do pre ako dapat agon pre do ah. Salam ha. Dili pre, pamilas pasabton tika pre. Ang kanang eleksyon pre. Pinili ay na pre. Ako dapat madaog pre. Oy, Sa mo tawi ato gyud. Maadyo koy plano gud sa atong wala mo barangay. apil mga ako ron kamera mo to. Wala pre. Pasado ka oh. Ako pre. Ako akong tuyo pre nga. Wala agad sa ko sa barangay pre. Natay pre. Basig na maniga ka buto. Buto. Ako pa ito sa ngila na maligi ako buto ri ay. Ako pre. Musalig gyud ko sa ulingan pre nga. Kanang ligpon kay ko ni atong barangay pre. Time paragon. Wala kay salik kaning kuyog nako. Ako ko na ang barog. Usa kini gusto niyo pre? Ako say gusto no pre wala pre. Ano mo? Ah, matay. O gusto ta gubot. Gusto ta na pre. Pre. Sumbaga pre.